Nyapo na sa ta. Nyapon dagutan Bisaya guys oh. Nauwa guys oh. Higop sa bawas. Way kanong guys. Nyapon ba ninyo diha? Ya karisan na yung saging. Awa. Saging nga mundo guys oh. Mo na tay pare sa ato ang butan. Kauman. Ito na nang ituslo sa atong ginamos. Ginamos oh. Tuslo dia. Ano na yun? Higop yung sili. Na ginamos. Parata sa loob. Tuslo na sa ginamos. Ang ginamos eh. Gabi. Kalabasa pati na mata. Dami kayo.